Uyaw ka lang nga uyaw kada tao, di mo amuta angot mo, magat ginudgod nga aso. Sika, nakutong kamit, ngambutet. Kutsi ka ngay, met. Napintas ka. Ngin amin, baset. Pero ana gwapo, Yulian na matibuko. Baring kayatin na kanto ni Papang. Uray haanin manang ko. Han ngamot nga sikat ikayat ko. Ni tatang mo. Bisit. Ay, ito, sapa. Hoy, crush, kulangot ka ba? Ang hirap mong kunin, pa-hard to get ka pa. Ano nga hard to get? Di nakmat gamin panpansin. Uray syakit Ilocano, sa anak gisupsupot ti igado, atay sinamit ati kayat ko. In Ilocano, we don't say, magpinsan kayo, hindi kayo pwede sa isa't isa. But we say, awan kin kinasinsen, boto kin okay ti mabisen. Ang ibang nanay, pag humihingi ka ng pera, Nay, pahingi pong pera, wala na akong pera. Eto anak, pagpasensyahan mo na to ah. Ang mga Ilocanong nanay, pag humihingi ka ng pera, Mamang, padawat mang kwartam, awang kwarta kon. Anak ko nam, dumawat ka mang kwartan, anapanag ko nam kinyak, agtaktak kinak ti kwarta, umay kagabutan ti urmot ko, nta pamuila ko. Dagijay chismosa, isu dagiti inggitera, iyaramidan da ka istorya, tatno laeng mapirjan ka. Liman, isukit ka sinamit. Kadung. Kailangan natin maging kumpara. Study natin. So, asan ang ako? Gimasan? Na yun ang pay, kurang ata, kadung. Namping ka. Kurang pay. Ata, gimasan. Silang A. Yan, silang A. Kita ni Lola. So yan guys. Harap. Asan na siya? Kita mo yun. Dagitay chismosa, naggagalas ugali da. Apay mat. Ay na, kapag apaan da magkaruba na. Amom tinasakit. Napanak nakipalanit, ngam na ibusanak ti sinamit. No, iti babae, ket dakkel tiyan na. Masikug dayta. What? Ngem no ti lalaki, ti dakkel tiyan na. Panigurado. Mamartek dayta. Ata ka chat mo tatanga uray mo la pagpuypuyatan. Ibati na kantumit lang. Amuyo, agijay inang tayo, nalalaing da nga magikero. Ngamin, pati plato, kaya da pagbalinin nga eroplano. Sika nga basit, madi ka agladladingit. What? Basit ka nga talagan, tanggapem latan. Basta Ilocano, napintas ken na gwapo. Agree kayo? Nagwapo ka. Uray single nak, adagay ayat kinyak. Asin no met? Ata niyag buybuya. Apay nga ita isupot ko pa'y igado. Numabalin ko maikarga ti kaldero. Umaikan, aba. No ichis-chismis da kat ti saan agpaypayso. Idarum mo, apay kapoy.